citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Pamilya Yumol ug Furigay, gipamatud ang walay away sa Lamitan City, Basilan. Supply sa durian sa Davao City, nihit karong nagkaduol na ang face-to-face nga selebrasyon sa Kadayawan Festival. Sa detalye sa ato mga balita, daghan na og bersyon sa mga istorya nga nanggawas kabahin sa kamatayon ni kanhi Lamitan City Mayor Rosita Furigay ug duha ka mga kaubanan niini. Daghan ang midapig sa kampo ni Dr. Chow Tiao Yumol ang suspect sa pagpatay sa tulo ka mga tao. Daghan usab ang mikundina kang Yumol. Apan kagahapon, mitingog na ang igsuon ni Dr. Yumol. Ani ang report. Nawalang alitan. Walay away, kini ang klarong deklarasyon ni Chen Yumol, ang igsuon ni Dr. Chow Tiao Yumol, ang suspect sa kamatayon ni Rosita Furigay ug iyang mga kauban nga sila si Victor Capistrano ug ang security guard sa Ateneo de Manila University nga si Genevieve Banjala. Sa iyang video message nga iyang gipost sa Facebook kagahapon, gisaysay sa igsuon ni Dr. Yumol ug iyang giklaro ang baruganan sa ilang pamilya. Sa pagpaslang sa mahal naming ama, hindi po namin matukoy kung sino ang pumatay sa aking ama. Ngunit, ipinapaubaya ko po namin lahat sa batas ng Pilipinas at sa Panginoon ang lahat. Ilang kahilingan ng aking mahal na ama bago siya pumanaw. Kung ano man daw ang mangyayari sa kanya, ay walang maghihiganti para sa kanya. At yan po ang huling kahilingan, habilin niya sa aming lahat. Ayaw niya po iwan ang Lamitan City dahil nandoon ang puso ng tatay ko. Mahal niya ang Lamitan City. Nakikiusap ako sa gobyerno ng ating mahal na Presidente Bongbong Marcos na maimbestigahan ang lahat ng tama at walang pinapanigan. Niadtong Biyernes sa buntag, gipusil patay sa nakamotor nga suspects ang amahan ni Yumol, nga si Rolando Yumol sa Barangay Rizal, Lamitan City, Basilan. Sumala sa kapulisan, upat ka bala ang mitago sa lawas ni Rolando Yumol ug ang mga suspects nakamotor. Nanawagan ang pamilya Yumol ug hustisya sa kamatayon sa ilang padre di pamilya. Samtang giko ni nasab sa mga purigay ang kamatayon ni Rolando Yumol ug gani nanawagan usab sila og hustisya. Gisaysay ni Chen Yumol nga wala nila mauyo ni ang gihimo sa iyang igsuon nga si Dr. Chow Tiao Yumol. Doon po sa insidente na nangyari sa shooting sa Ateneo, hindi po kami proud sa nangyayari na yun. Hindi din namin gusto ang nangyari. Hindi ko rin gusto ang nangyari sa kapatid ko. Bilang doktor na gawa niya yun. Bahala na po ang batas ang gumawa ng hatol sa kapatid ko. Hanggang dito na lang po. Salamat talaga. Niadtong Sabado, personal nga bibisita si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos sa Lamitan City og nakigpulong kini sa kapulisan, sa kasundaluhan ug sa habagang duot sa katawan sa Lamitan nga unta magpabilin ag kahusay ug kalinaw sa maong lungsod. Gisaysay ni Abalos kang iyang katuyuan sa pagbisita. Number one, of course, upang i-assure ang mga tiga-Lamitan, tiga-Basilan na the police is doing their best, no? Protokulo dito sa peace and order natin dito. Huwag kayong mag-alala. Kamukha ni sinabi ni Colonel Martires, we've got police visibility, there are checkpoints, we've got augmentation, and I was informed that prior to this incident, ito lang ang incidenting to, prior to this, bago nangyari ito'y napakatahimik ng Lamitan. Diba? Kayo mismo ang saksi rito, no?
Sana naman sa mga nanonood ngayon, huwag naman tayong husgahan because of this single incident, iisipin natin magulo ang lugar ng Lamitan. Hindi ho totoo yun, di ba? Lahat kayo rito, police, military, mga alam yung tahimik sa lugar. Pagdating naman sa insidente, I can assure both parties that the police are doing their best to investigate. No? Wala po tayong titignan rito, nasa gitna tayo, at ako'y nananawagan na sana yung tiwala natin sa sangay ng gobyerno, sa gobyerno, ay nandun. Gagawin namin ang lahat, ang kapulisyahan, ang military, lahat po, para lahat ng daing, lahat ay talagang magawa namin. Let us never take the law into our own hands. Daghan man ang version nga ng gawas, dunay pabor, dunay supak. Apan kining tanan nagpabiling espekulasyon. Ang kamatuoran nga atong nakita, upat na ang namatay ug usa ang napriso. Og kitang tanan wala sa posisyon nga mukundina sa mga hingtungdan kay ang pamilya Furigay ug pamilya Lumol puros pa nagbangutan. Ang atong pagampo ang makahupay sa ilang pagbangutan. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Minihit ang supply sa durian sa Davao City karong nagkaduol na ang face-to-face nga selebrasyon sa Kadayawan Festival nga gilaumang dagsangon sa mga turista hilabi na sa mga mahiligon sa durian. Ang nihit nga supply sa durian gibasol sa pag-usab-usab sa klima nga kaliton lang og ulan panahon nga mamulak na ang punuan sa durian. Ani ang report ni Regilan Iyama. Sa gawas sa Magsaysay Park, Davao City, naglaray ang mga nagnegosyo og durian. Usa sa nagtinda si Ronnie Calang. Inangkat pa ang iyang durian nga iyang gibaligya sa tag 120 pesos ang matag kilo, hilabi na ang premium nga variety. Jutay ra ang display ni Ronnie kay matod niya nihit ang supply sa durian sa Davao. Indikasyon niini ang taas usab nga presyo. Naguol si Ronnie kay jutay ra usab ang iyang madala nga income para sa iyang pamilya sanglit ting durian karong panahona. Lain-lain ang klima manggod, ilan init, mga tagak ang bunga. So mo nang hinungdan Mga hinungdan, oo. Asa pa nagikan ninyo ang mga durian, sir? Ay Kalinan, ay sa Sirib, ay sa Idin, na siya. Hinagmay lang, pero maunang maabot diri, daghan yung tanawon, kay nagtapok naman. Sa report sa City Agri sa Davao, 12 metric tons ang average nga na-harvest sa durian sa syudad matag tuig. Gani ni atong 2019, ang Davao City adunay production sa durian nga 15,485 metric tons. Mas taas pa ang na-harvest sa tuig 2020 kay miabot kini sa 7,000 metric tons ug sa tuig 2021 ana sa 12,930 metric tons ang na-harvest. Apan karong tunga sa tuig 2022, 3,000 metric tons pa lang ang na-harvest. Nga gikabalakan kay taliabot na ang face-to-face nga selebrasyon sa Kadayawan Festival nga ginatangan sa mga bisita o turista tungod sa prutas nga durian. Busa, nahuna-unaan karon sa City Agri nga mag-angkat na lamang og durian sa silingang probinsya o rehiyon aron lang masustintuhan ang demand sa mga bisita sa Davao. Gani, ang nagkadaghan nga durian processor sa Davao nakighimamat na sa City Agri og nagpatabang kung asa sila pwedeng makaangkat og durian. Nabalaka ang pipila ka mga negosyante og prutas dinhi sa Magsaysay Park tungod mikunhod ang supply sa durian, hilabi na nga taliabot na unta ang Kadayawan Festival nga mauntay ilang gisaligan aron makaangkon og insakto nga income. Regilan Yaman, Newsline Philippines, Davao City. Stay safe. Daghang mga patigayon ug industriya sa Autonomous Region in Muslim Mindanao kun BARM ang nagikan sa laing nasod sa Asia, labi na sa nasod Indonesia, Malaysia ug Brunei tungod kay duna sila espesyal nga panaghiusa isip Muslim-dominated countries and region. Niadtong milabayng semana mas gipalig-on pa nila ang relasyon human mibisita ang usa ka opisyal didto sa BARM. Ani ang report ni Taher Sulaiman. Mas gipagkusdan karon ang trade relations tali sa Malaysia ug Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kun BARM. Kini human mibisita si Special Envoy to the Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asian Growth Area, BIMP Iyaga, Tan Sri Datuk Seri Panglima
Pandikar Amin Haji Mulya sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City ni Antong Binabang Simana. Personal nga gidawat ni Attorney Najib Sinarimbo, Minister of Interior and Local Government o spokesperson sa BARM ang mga delegado sa ngalan ni Chief Minister Ahod Ibrahim. Ang tumog sa pagbisita mao ang pagpalig-on sa panagtambayayong tali sa rehiyon sa Bangsamoro ug Sabah pinaagi sa BIMP Iyaga Sub-Regional Cooperation Initiatives lakip na ang mga sektor sa pamatigayon, pamuhunan, turismo, transportasyon ug telekomunikasyon, agrikultura ug edukasyon ug socio-cultural nga relasyon. Mato di Sinarimbo, nahimong mabungahon ang mga diskusyon sa nagkadaiyang isyu nga ilang gihisgutan lakip na niini ang panag-uban o kooperasyon ug sa kalambuan sa duha ka rehiyon. Gilauman ni Sinarimbo nga ang pagbisita ni Tan Sri Datuk Siri Panglima Pandikar Amin Haji Mulya mas makapalig-on sa relasyon sa Sabah ug sa BARM pinaagi sa BIMP Iyaga. Natukod ang BIMP Iyaga niadtong tuig 1994. Ang BIMP Iyaga usa ka inisyatibo sa kooperasyon nga gitukod aron madasig ang pag-uswag sa mga hilit ug dili kaayo ugmad nga mga lugar sa upat nga nagpartisipar nga mga nasod sa Southeast Asia. Aktibo kini nga nakiklambigit sa rehiyon kauban ang Mindanao Development Authority MINDA aron mapauswag ang daghang bahin ng mga oportunidad o kalambuan. Giabi-abi usab sa mga opisyalis sa Minister of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform Muhammad Yaqub, Minister of Transportation and Communications Dexon Hermoso, Minister of Trade, Investment and Tourism Abu Amri Tadik ug representante sa Bangsamoro Planning and Development Authority nga si Amin Abubakar ang pagbisita sa opisyal. Tahir Sulaiman, Newsline Philippines, Bangsamoro Region, stay safe. Gitugutan na ang mga street food vendors sa Turil, Davao City nga makabalik na sa ilang negosyo nga gitudlong tinubdan sa kagaw nga may resulta sa pagdeklara og diarrhea outbreak tungod sa daghang residente ang nagsuka kalibang. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nakabalik na sa ilang pagpaninda ang mga street food vendors sa Turil District dinhi sa Dakbayan sa Davao kini humang gitanggal ang temporary suspension tungod sa nahitabong diarrhea outbreak ngadtong Hulyo 21. Sa ilang pagbalik, gipangitaan na sa City Health Office og health card, barangay clearance ug kinahanglan nga naapil sa master list ang usa ka street food vendor nga apektado sa temporaryong pagpaundang una kini makasugod og tinda. Kinahanglan mosunod sa mga rekisitos ang mga vendors aron mapaniguro nga dili mautro ang panghitabo nga mikalas og kinabuhi ug ubay-ubay ang naapektuhan. Gideklara ni Acting City Health Officer Dr. Ashley Lopez nga nahuman na ang diarrhea outbreak niadtong Biyernes, Hulyo 29. Niadtong Sabado sa hapon, balik operasyon na ang pipila ka mga street food vendors sa Turil area. Base sa resulta sa gihimong investigasyon sa Davao City Health Office, sa pagkaon og ilimnon nga baligya sa Rasay Street, nakuha sa mga pasyente ang kagaw nga maoy hinungdan sa ilang suka kalibang. Unom ang namatay ug anaa sa kapin 200 ang natalang kaso gikan sa 21 ka mga barangay sa Turil. Sumala ni Barangay Turil proper Kapitan Lilibeth Alag, mas istrikto na nilang ipatuman ang proper sanitation tungod sa nahitabong diarrhea outbreak. Nakabalik na sa last Saturday pa kay mao na instruction sa ilaha last Saturday since nga gilift na ang diarrhea outbreak. So provided na ilang tumanon ang among kasabutan na katong mutuman sila i-comply nila ang mga requirements. Daghan kay mga requirements nga ipa-comply nila. So while waiting, gitagaan lang sila daig 1 week na mag-comply sa ilang mga requirements. Kinahanglan sab nga kumpleto sa personal protective equipment ang mga street food vendors aron hapsay og limpyo tan-awon ang mga nagprepara sa mga gipangbaligyang pagkaon ug ilimnon. Magsuot sila o kanang apron, dayon hairnet, mag-face mask sila, mag-gloves sila. And then kubiran ang tanan nila mga paninda. Kahinumduman nga gipailawom sa proper food handling seminar ang tanang mga street food vendors sa Turil diyang nahitabo ang outbreak. Tumong sa City Health,
nga maedukar ang mga street food vendors sa insaktong pagprepara sa ilang mga gipangbaligya sanglit. Posibleng makontamina sa kagaw ang gipangbaligya kung dili insakto ang pag-andam ni ini labi na sa paglimpyo sa ilang kaugalingon. Matod ni Kapitan Al-Ag, nagmalampuso ng ilang gipahigayong seminar sa proper food handling sa pakiknambayayong nausab sa CHO. Successful kay ang seminar kay well attended man gito sa ato ang mga vendors kay gusto man po sila gumakat-on kay dili sila gusto na mausab na pud tong nahitabo nga problema. Willing to learn gid sila. Mo na naminaw gid sila. So ang tanan nilang gipaminaw, manghinaot lang pud nga ila tanan i-apply. Dugang ni Kapitan Al-Ag, padayon gihapon ang ilang kooperasyon sa CHO hilabi na sa mga sanitary inspectors aron kanunay nga mamonitor ug mainspeksyon ang mga paninda ingon man ang mga street food vendors kung misunod ba sila sa proper sanitation. Gibana-bana ang anaa sa 70% sa mga street food vendors ang nakasumiter na sa ilang mga rekisitos. Ubay-ubay gid ang ato mga vendors nga nakabalik, no. Majority sa ilaha katon apektuhan nakabalik na jud. And then kung dili nila to ma-comply tong mga requirements, dili na sila makapaninda. So mao gyud na ang amo ang gisulti sa ilaha during the meeting. So kana gusto makapaninda, i-comply gyud na nila. Gibutyag ni Kapitan Al-Ag nga dunay plano ang CHO ingon man ang barangay nga ibalihin sa Road 1 Turil Public Market ang mga street food vendors nga mauna unyay bugting lugar kung asa mamahimong maninda ang tibok grupo. Apan sa karon, gitugutan una silang makabalik og paninda sa Rasay Street samtang ginhanay pa sa CHO ug barangay ang ilang plano. Tumong niini nga mas mapadali ang pagahimong monitoring sa taga CHO matag karon ug unya sa mga street food vendors. Nanawagan si Kapitan Al-Ag sa publiko nga kanunay mag-amping hilabi na sa mga gipangkaon nga siguraduhon gyud nga limpyo ug healthy kini ug dili magpatakag kaon. Gipahinumduman og gihangyo sab ni Kapitan Al-Ag ang mga street food vendors nga kinahanglan nga limpyo ug dunay nutrisyon ang ilang gipangbaligya aron dili mabutang sa laot ang publiko. Ingon man masigurong luwas ang panlawas sa ilang mga customer aron dili makaagrabyado. Ang kagaw nga hinungdan sa diarrhea daling mapasa sa uban, pinaagi sa kamot, maong kinahanglan nga perming mahugas og kamot. Kay matod ni Kapitan Al-Ag, food safety is everybody's responsibility. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. At tangi! Presyo sa isda o karne sa mga palengke sa Davao City, mi barato apan nihit ang namalit. O mga empleyado sa lain-laing opisina sa lokal nga gobyerno sa Tagum City, dungang nang hinlo. Mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences,
BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses. And now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Nanghinlo na og sugod ang mga maestra, ginikanan o mga estudyante o ubang volunteers sa Ozamis City Division karong adlaw. Isip pagpangandang sa pag-able sa face-to-face classes karong Agosto 22, 2022. Halos tibok bulan sa Agosto ang gideklarang pagpanghinlo kon Brigada Eskwela. Anyang report ni Neptali Batuleño. Isip kabahin sa pagpangandam sa pagbukas sa klase sa pampublikong mga eskwelahan karong Agosto 22 sa Ozamis City Division biarangkada na ang Brigada Eskwela. Gipadayag ni Jen Veloso, Department of Education, DepEd Schools Division Superintendent sa Ozamis City Division, nga sugod Agosto 1 hangtod sa 26, gipahigayon ang Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela usa ka tinuig nga kalihukan sa DepEd, diin ang mga teaching o non-teaching personnel, magginikanan guban pang mga stakeholders, magtinabangay alang sa mga gikinahanglan sa pagbukas sa klase. Ang tema karong tuiga mo'y Brigada Eskwela tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Kidugang ni Veloso nga ang tanan nga 38 ka mga eskwelahan ilalom sa Ozamis City Division ang misalmot sa opening salvo sa Balik Eskwela 2022. Saysay niini nga lakip na ang mga barangay officials sa matag barangay ang nakigtambayayong usab sa maong kalihukan. Gipahigayon ang kick-off activity sa ato ang Brigada Eskwela. So sugod din siya karon hangtod sa August 26, so August 1 to August 26. O kung inyo mang nakita sa atong lain-lain nga mga eskwelahan, nakita nato dito ang very strong support sa atong mga stakeholders, tuwa ang mga barangay officials. Nakita man nato ganihan nga rekorida ang mga eskwelahan o lain-lain nila nga mga pakulo para ipahibalo sa tibuok barangay o sa tibuok syudad nga nagsugod na kita sa ato ang pagpangandam ug ato pang gipangingusga ng atong pagpangandam pinaagi sa atong Brigada Eskwela. Nasayran nga Brigada Eskwela dili budawat og cash donations apan mahimo nga mag-solicit og cleaning og repair materials, lakip usab nga welcome sa mong kalihukan ang mga community volunteers nga mo pintal sa mga classrooms, mo repair sa mga lingkuranan o mga lamisa ug uban pa alang sa pagpangandam sa pagbuka sa klase. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Mi barato og jutay ang presyo sa isda ug karne sa mga palengke sa Davao City. Apan ang problema sa mga negosyante kay minosab ang mamalitay. Nagtuo sila nga nagdaginot na ang ilang mga suki. Anyang report ni Eugene Hinutan. Bastante ang supply sa isda ug karne sa Davao City, apan menos ang namalit. Sumala sa mga negosyante, nag-ihay na sila og diskarte sa ilang baligya aron lang mahalinan. Pero aminado sila nga dili parehas ang panahon, usahay kusog ug dunasay adlaw nga hinay ang palit. Usahay parehaon na lang ang presyo sa ilang kumprada sa retail price aron lang mahalinan ang ilang tinda. Sa Turil Public Market, kamatikdan nga miubos ang presyo sa mga isda kung itandi niadtong milabayng semana. Sumala sa mga namaligyang isda, daghan ang ilang supply. Apan ang problema, maihapra ang mamalit. Okay man, pero pang Domingo ra jud ang kusog-kusog, pero mahap may nani mga lain adlaw mingaw-mingaw jud. Karon ubos-ubos na karon mga 3 adlaw na ron na nilabay. Depende sa makuha isda.
Pero naipanahon po na wala. Nanay ram palit sir. Nagmerang ito kay tungod sa pait yung panahon lagi. Maurag yapon. Dili ato lagi mahal kayo karon ubos-ubos sa gamay ba. Bisan ang presyo sa karning baboy na matikdan nga miubos usab. Sa karon ang presyo sa mga isda dinhi sa Turil Public Market sama sa Matambaka anaa sa 160 to 200 matag kilo, bangus 170 matag kilo, bariles nga anaa sa 360 per kilo, barilison 190 matag kilo, muro-muro anaa sa 160 hangtod 180 per kilo, pumpano nga tag 280 matag kilo, tilapia 80 hangtod 120 per kilo depende sa size, budburon or perit anaa sa 130 per kilo o karabalyas nga tag 160 matag kilo. Samtang ang karning baboy anaa sa 320 hangtod 340 matag kilo, ang ribs anaa sa 240 per kilo ug ang karning baka anaa sa 370 per kilo gikan sa 320 tungod sa kanihit niini. Sama sa Turil Public Market, minus ug nihit sab ang mamalitay sa isda ug karning baboy, baka ug manok sa Bangkiron Public Market. Bisan pa man nga way pag-usbaw sa mga presyo niini. Samtang ang karning baboy anaa sa 295 hangtod 300 per kilo, ribs 270 hangtod 370 depende sa klase. Karning manok nga anaa sa 190 pesos matag kilo gikan sa 240 kaniadto ug karning baka nga anaa sa 200 per kilo gikan sa 380. Sa pagkakaroon sir kay ang palit mingaw. Tung sa adlaw pod mingaw. Kumusta ang presyo man Nagbaba, nagbagsak presyo. Nagtuwang ubang negosyante nga nagdaginot na gyud ang uban nilang suki tungod sa pitos nga panahon. Nang hinaot ng mga negosyante nga unta makabintaha sila sa ilang mga gipang negosyo aron makabawi sa ilang kapital ug dunay gamayng ginansya para sa pamilya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Davao Region, stay safe. Nagtinabangay ang mga empleyado sa lain-laing opisina sa lokal nga gobyerno sa Tagum City sa pagpanghinlo. Nagkasinabot og nagkahiusa ang City Mayor's Office Special Programs Management, City Engineer's Office ug City Environment and Natural Resources Office kauban ang council members ug functionaries gikan sa Barangay Visayan Village, Tagum City nga magpahigayon og clean-up drive niadtong Sabado. Upat ka mga lugar ang ilang gipanghinluan nga gilangkuban sa tubangan sa Tagum City National High School, Tagum City Hall, City Motor Pool ug Energy Park kamoy ilang prioridad. Gawa sa pagpanglimpyo sa syudad, usa ang bayanihan clean-up drive sa mga dagkong pagpangandam alang sa umaabot nga mga proyekto sa city government ug Tagum ilawom sa administrasyon ni Mayor Ray Uy. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!